Gitumbok nga responsable sa pagpanuli sa magtiayong board member nga Yuli Daan o Talisay City Councilor Esteban Escudero Daan nasikop sa Talisay City Police human makuha og kapin so sa milyon ka pesos nga balor sa illegal nga drugas. Si Luan Mirondina sa report. Balik bilangguan ang 36 anyos nga si Ramses Abatayo. Kini human makuhae sa Talisay City Police og 100 grams sa gituhuang shabu nga gibanabanang mo kantidad og 1.1 milyones pesos. Mato ni Police Superintendent Marlo Conag, hepe sa Talisay City Police, nga pipila ka semana nilang gipanidan si Abatayo human gikatahong nalambigit sa gidiling drogas. Kaya ito nahuli dahil din sa mga previous arrest namin. Siya din ang subject sa tactical interrogation. Siya yung tinuturo na mga supplier. Si Abatayo ang gitumbok nga responsable sa pagpanuli sa magtiayong board member Yuli Daan ug Talisay City Councilor Teban Daan niadtong 2013 diin kapin sa 1 milyon ka pesos nga balor sa mga alahas ang nadagit. Tungod sa kasong robbery, nabilanggo si Abatayo ug nadala sa Leyte Regional Prison. Niadto lang Hulyo, nakalaya siya human sa 8 ka tuig sa bilangguan. Apan pasado alas 9 kagabi, gikatahong nasikop siya atol sa bypass operation sa Sitio Kimba, Barangay Kansoho. Igo na nagpatunol ba. Mo to nga taga-am ko kuan 3 mil mo to ni sugot na sa gusot. Pero okay po nga ingato to. Luan Mirondina, Balitang Bisda.